Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga dako kay epekto sa pag-eskwela sa akong mga anak. Kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Maliman nang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, bagkat mahal kita. Ay, pasingit na sad ni ay. Karon ka. Hoy, kanot! Hoy! Shh! Oh, hagok-hagok din ka lahat ay. Ha? Ha? Kitang palong mo ko din. Ay, acting. Uy, acting. Uy, acting. Uy, acting kayo, uy. Ay, gibulyuman pag yun. Acting, di kag maayo di ay. Ouch! Oh, darling! Darling? Ay, babes! Kita ko. Usay, babes! Sweetheart! Sino? Ajay! Ano magkaway? Ha? Nalimot na kag unsay tawag ni mo nako, ha? Nalimot na ka? Ako, ang kining sweetify cupcake. Ay, bida, ugwa pa ni malumping ning kaldero. Nalumping na lang, kapasalamat ka nalumping ni. Ang ganom na gring, ha? Say, Gring, Oh, lang gring man, di gring. kada, mauna, hanggaw ka dako. Padarling-darling ka pa, sweetheart, pa-sweetify, cupcake, kung unsa pa diha. Bisag unsa na mo itawag dako, ha? Tawgon ko ni mo glagring na di ay, Ay, ha? sa tawgod ka Sharon. Hilom diha! Gusto kag kaha mo akong ihapak ni mo, ha? Gusto kag kaha? Kuan ka nang ayaw lang nagkahag rin kay wala tayo kalutuan tao pinili. Hilom diha? Unsa man to syagit-syagit mo, man kay batasan, nagkatakanta man ko. Unsa man to, parigla tong imo? Gidaman ko ato tay. Gidaman taon ko atong ring. Oy, problema. Gaman, maodyo ka da. Mag-practice-practice tag kanta, imo rin tag barawon. Unsa nagtukang ikaw na lagi maayong mo kanta? Kaya iningon din ko. Hilom diha! Oy. Kapoy ni mo. Usab niya, ha? Ha? Baligin ang naong ni mong kanuta ka. Usab niya! Pre, kanot. Ayaw pa anda ng asawa ni mo, pre. Kay Bida. Usugot lang ka daw. Uy. Pre, kung di ba, So- masigalahan ka mo kanta, pre. Kanta, pre. Sagoy ko tawon. Kadaghang ni mo nga na. Daghang kay kagbukol. Namaingon kang wakadaog-daog ka. Ay, ako ang guning sala, pre. Isa na, pre. Dili siya ngay mapasak. Ako bitaw, ma. Kita magkag isag lagom. Wow, bisag garos. Wow. Okay, ano, unsa may secret planting mo, ha? Ursarag yun. Ang lang ipatari mo sa imong tingog. Pag yun ay matuman, kay ikaw may mapadre di pamilya. Ang imong tingog mao'y balaog sa inyong panimalay. Ato, pre, sa inyo, ikaw mo itinaho dito, ikaw ang Wow. tingog nga balaod. O someday, kana ako asawa. Ursara na ako singhagan. Ilom na yun na. Oo, pre. Kung imong asawa, asawa Oo, isa. ano man. Mas kapal. Ha? Ayaw palupig. Kung maninghag mo asawa, singhagi po. Ha? Ayaw palupig. Mo ba, pre? Oo, pre. Ako na. Payon kang paan, pre. Kausa, imong ka doon. Kinahanglang labaw gyud ka. Balakot ko. Bao ba, pre? Oo. Ko lang na, pre. Kinahanglang ipakita ni mo nga mas iso ka kay banago ka. Pero kadang kadaon ako, pre, kuan, kadang madugay yung kong pauli, kada minuto, sabaan pre ko, singagan pre ko. Unsa may buhaton ako, anak, pre, be? Ang buhato ni mo. Madauli na ko, kinaanak, be. Ang buhato ni mo, na, pre. Madugay ka ni ka. Dugay ka ni ka mauli. Kinahanglan nga. Inigsoon ni mo. Dahil mo asawa. Kasabi na yun. Singhagi, kumahimo. Yung masukun ako, pre, sabaan ako, pre, ha? Singagan ako. Ano? Ringan ko sa da. Ano mag-uon man kagkasabaan ka? Nga kanang iyang kasaba, baos mo lang na. Kaya ikaw man ako na pagpakasaba, dili ba? Science. Sakto. Science. Kabiliba, ginako. Tanan ako, murot, bilib. Gusto na, pre. Sige lang. Wa, di kay hatag-hatag kwarta, pre. Ito'y pagkakindor sa mo, pre, ay.
dugay na. Ay, karon lagi ka. Ay. At, nagtaksi-taksi pa. Ano, itis taksi ay. Adjus, makapadud. Karon ka, panukan ko daan. Yat ka ni kag tubag kanot. Paligid ang naong mo sa imong lubot. Ah, yun na. May kauban. May kauban to siya sa taxi. Yamat, yati liluan ini. Karon ka kanot. Huh? Oh? Oh, nanuktok pa. Karon ka. Ako ablihan. Unsay, Nga nung dugay kang miable sa taxi, ay taxi sa pultahan, ha? Ha? Ikaw, abot ko pa sabot, nga dugay kay may abli, ha? Ipaw ka, kapoy. Abot. Ablihan! Saman, pasunod ko ni mo nili! Tumay! agoy di ay kayabag ni mo, ha? Kaisog na ni mo musulti na ko, ana, no? Unsa man, may gisaligan na ka, ha? Kisay gisaligan ni mo? Tubag! Tubag! Suot! Ay, kung singhag-singhagi, ha? Unsa man, musukol na ka na ko, ha? Ningon day ko, day. Unya ka ng isog magkakastanan! Gibanghagan ako yung magdiretso pag-abot ni mo! Ikaw pa'y dugay ni uli mo, pagkay masuko, ngiga ko ni mo! Try ang testing. Try and tastings kayabag ni mo? Unsa testing? Testing ang try ba? Ah, paraw ka mo! Sukulot, unsa man, ha? Unsa man, bagay ta? Bagay ta ko sa kauras? Ha? Magbagay ba ta? Dahil lang rin. Ako ni pre, ha? Eh? Imo na, pre. Imo na. Thank you, pre. Thank you. Pre, sa'yo problema. So, man, yung tambag na. Ang asa ba na ito, pre? Ito, imo giingon ba nga, unhan ako kasaba akong asawa. Ako yung giunhan, pre. Giunhan yun ako kasaba. Baho silang itong iya. Unya, Akong gituman, kasabaan din ako, pag-abot ako din giingnan nga. Pero nung ay kami abli, hindi, ha? Di ba ka gino ko, suko, ay ko, pre. Pero, nahan, gipuspusin nung ko, pre. Ha? Yung baos taon, pre, sa kong asawa, puspus. Ako rin siya na dag, puspus, gibunalan ng takon sa kaldero, alkansin ako, pre, ay, purbida. sagdi lang, pre. At least, nakauna kang pasaba. Ah, Katong iya, baos naman to. magkakidor sa istoryaha, pre. Anak gila, pre. Aron dili ba mag-anad ba? Inang lang isog ka. Inigsagit si mo asawa. Ha? Tumagon po rin mo sagit. Mo ba, pre? Oo. Ipagkita yun. Hoy, ikaw! Oh, Ikaw! pre, imong asawa, pre, isog kay, pre. Ay, kabala ka. Punta ka sa Ikaw! Sama ka! Tungol ka! Maglugang na dito! Usa! Usa maglugat! Target ka na kung kutsilyo! Maglugang ka, dili! Dili! Oo, pre, isog kay mong tawa din. Kung ikaw sa isog din kay ka. Asang-asang ko tapadir. Ako king, ang matuman, pre. Ikaw! Ano ha? Target itong tayo karon! Maglugang ka, dili! Pre, ko. King na dagang di ko maglugat! Ganun di magkamaglugang! Ang laba pa ko! Unya ini human ako laba. Oh, sayo pa kayo, manghugas pukos mga plato ni human. Ha? Basta human ako laba, manghugas. Makasabot ka ba, ha? Sorry, Ipon! Lagi! Ha? Taro, ha? Kasi pagtalo mo na ko, Ander. Kidor, pre. Nanay, si tatay ba? Oh, nga naman tatay ni mo kanot. Di ba good siya mo atun na ako sa eskwelahan, nanay? Kanina ra ko, kanang maatunta sa eskwelahan. Hapit na nung kumaliksi. Animal kidis kanot. Uy, wala ka gihatod niya sa eskwelahan, na? Wa, Anong mo kanot kanya gihatod? nag-inom pa man sila. Unsa? Karon lang gid kamahan nimo. Dubagon ko gining liog sa ubos ani. Bantay lang gina. Oh, kadiyot lang, kadiyot, nana, kadiyot sa.
Unsa man? Mari, ako lagi hatod si Kanot ba? Pare Kanot kay miligi naman to dito sa may tindahan. Wala naman katultol. Ay, ano unsa man buhi pa na patay na. Ay, buhi pa oy no. Oh, sige pasagdiil na diha. Tugag inom. Unya di makakayas ka og kalingon. Unya ko na ni bumbahi inighuwas na. Imong bubahan mare. Oh, bumbahan. Ngano man gusto kang iapit kag bumba? Ay, lang mare. Wa ko ilabot. Sige, arin ako. Huh, mga way buot. Bahala ka niyang kanuta ka. Ay, wagid ako agaka si Kanot, oy, aron ipahimutang sa sud. Ako yung ipasagdan sa may tugkaran nga miligid. Unya. Ay, sakit ako mo imong gipunan. Unsa man ka? Tarong pa ng pangutok nimo, ha? Tarong pa ba na? Green. Animal lagi di mo, eh. Pwede ni mo gihatod ang atong anak sa eskwelahan, ha? Siya rag usa ni adto. Ug nahibaw ka ba kung sa'y nahitabo, ha? Ha? Wala, day. Hapit maligse! Naligsan? Paraw mo! Akoy! Sa mga tao ka lang rin sige kag panakol nakob sa kaldero. Sakit kayo! Sakit kayo! Puno na ko lang rin ha! Napuno na ko! Wasa ba ka? Sibat ka ha? Balik! Dire! Balik lang rin! Ayaw kaniyot ha? Balik na dire! Bida, pusngaga di ka kadaan ka ha? Bida! Nakanadag yun ka! Nagkanaginig bukol ni ko na kung tungkol ng kaldero kayo mo ihapag sa kungo! Balik din diri! Oo, sabi naging kuha ni mo, ha? Ang pinuti radong. Patigbas ka. Abo mo, sa ito! Taon ka lang rin. Unsa na unsa, ha? Kung eskwela imong anak, wadyo kang kahatod sa eskwelahan sa bata, ha? Pailang ikaw, no? Kung maluro ka, ihatod siya ka dire. Natural. Tugod kayo, hubog mo ko ato. Unya imong anak. Unya imong anak, ha? Imong anak. Ano? Hubog na siya? Dili na hubog. Pero muadto nag eskwelahan nga siya rag usa. Ha? Niadto eskwelahan nga siya rag usa. Unya daligsan pa na, ha? May raw ta ikay baligsan, oy, kay okay ra. Ha? Ikaw no, og kay ayong pagkaamahan, oy. Pasalamat gali ka kay mo eskwela gyud ang imong anak. Nya di ka kay bawang mo atiman. Ay, sus, tuon na rin eskwela. Kada mong anak, nag-graduate na, tabanon na. Kasi kung singkas kwarta na, di gyapo na magkatrabaho. Kay ibili na sa bahay siyang bana. Bida, mapunta ka na! Oh, kanot! Makalagot gid kay akong bana. Ambot unsay utok ani. Wa man sagud ni grado ning kanahan. Wa man ni makagraduate og high school. Muna na problema jud ko aning tawhana kung unsaon ko ni. Iyan naman hinoong paundangon ng among anak babae sa pag-eskwela kay useless lang kuno gihapon. Kay inigdako kuno, ini-graduate, di gihapon magamit ang kurso kay tabanon kuno kundi paangkan. O di ba kung maminyo, ibilin ra kuno gihapon sa bay. Di ba hanggaw kay utok sa, gausik-usik lang kuno mis kwarta kung pa-eskwelahon. Unsaon ko man ni siya, doklon ko ni. Unsa man og kamo ang pasultihon, lagring. Adlaw sa tanan. Okay, Ato Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath. Ay, atong sender si Lagring o si Lagring? Kanot. Oh, si Lagring yung may sender ani. Si Kanot o yung bana nga, ambot lang, oy, palahubog yun yung bana. Tigilan niya kulatahon, bunalan takob sa kaldero. Nga katapusan, ang yung anak taon, wa ihatod sa eskwelahan, kay hubog siya, hapit maligsi. Anya ni, yun siya, nga nung wa niyo ihatod, maligsan ba ito? Ay, sos, kana atong anak day, iniguman nag-eskwela, tabanon rin na. Wagi tayo mahimuhan ng anak ka, babae mo na, tabanon mo na, may pepaundango na ni mo.
Lo, ikaw eh. Uy, nung dad, pagkaamahan na. Uy, Uy, ayaw, amahan na eh. Pero taba yung yung pala hubog pa kayo. Lubo kayo, ligid ko. Ala ka. Oh, dito, ligid ko sa yuta, ti pres. Tungkol sa kubog. Bam! Wa kayo mabasa niya. O, katong palahubog. Unsa ba to? Naam to. Doon natin mabasa, no? Naabi to. Ako sa ito, kinakaong Tula. pipino, char. Kining na ay, kingon diri ayo. Ari ka diri sa Ecclesiastes Ge, unsa man? 6, versikulo 6. Ge. Unsa pa kaha ang tao nga wa gayod makapahimo sa kinabuhi bisan pag magpanuigon siya 2,000 katuig. Silang duha usaray padulngan. Nasa kingon diri ay. Ang ilang bata ato gulyat at suram to kabuok no. Apan kingon diri sa Ecclesiastes 6, versikulo Tudla sa bam, tudla sa bam. Apan gingon diri sa Ecclesiastes 6 versikulo 3. Ang usa ka tawo mahimong makabaton og usa ka gatos ka anak. Usa ra mo to yung anak. Unyo pa wa pag yun niya tarungag da. Wa yun. No, isip amahan. Inday ay mo bana ay. Ang usa ka tawo mahimong makabaton og usa ka gatos ka anak ug taas kayong kinabuhi. Apan bisan pag unsa ka taas kini kun wa siya kalipay ug dili siya pasidunggan sa dihang ilubong na siya. Maayo pag nakuha siya sa dito pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Bitaw. Apan, mubalik ta dire sa creation. May tugunan ni sa banag asawa. Genesis 2, versikulo 24, tungod ini lalaki bubiya sa iyang inahan ug amahan ug utipon sa asawa ug mausa na sila. Karon. Kining nahitabo ninyo inday, ang imong bana kanunay sukwahi. Usa na Tagalog at Tipres? Suwail? Usa na Tagalog? Sawail. Oo. Kanang Suwail. kanang imong bana sa ako nang ipangbasa dire ug ibalik sa creation sa basic ninyong duha usara meaning dili na kamo duha ang buto sabot ang katungdanan ninyong duha parehas ra apan ang imong bana kanunay nagpabaya ikaw kay isip mang kainahan pasagdahi ka nimong bana musag ka kanaog sa pasagdahi mura siya iro gaway tag iya bahala siya ikaw na lang kumahimo ikaw na lang mahato nimong bata sa eskwelahan inday unya na lang ka manlaba Ring. oh unya na lang ka manlaba unya na lang maghaka maghugas mong plato kay maliit ang imong bata ikaw na lang hatod pasagdahi na lang na imong bana lihok na lang kag imo kung pabito sa akong inahan adto no akong sugo akong tuman ako na lang mo lihok kamaingon ana, no? Si Ate Pres, na siya ikadugang, isip inahan, isip asawa, kasi Ate Pres Gulyat, kanang maayo man gini siyang mo Unsa? Pati man siya mga anak. Pero buyag. Gawa sa Mga timan apo ka ng- o mga anak. Mayong klase nga pagkainahan. o sila yung termino anang disiplina. Salamat ka. O sila yung termino mo disiplina sa mga bata. O sila maayong inahan, maayong. Sa laing sinutian sa disiplina. Disiplina. Mayo mo, amuma. Maayong mo amuma, maayong, murag mag-example, murag model. O sila yung, Tingnan. oo, maayong inahan, o ang iyang mga Kisaban. panig-ingnan is Kisam na. inahan. Kisaba, uy. Priscilla ba? Kailan ka Priscilla? Ayaw mo ano, uy. Oh. Ayaw Tinuod ko mo sa ninyo. dati, Pres. Ayaw ko ninyo ganun. Pero buyag lang, ha? Dili sa kuan, ha? Uy. Pero buyag lang. Okay, asya Lahi. kada ko nga nga dire, abutan dire kalas 9, at sila gakaon sa lumisak. Wa pa ka mamahaw. Wa, ano ba siya? Hindi ba tara ko manilig pa man ko. Pakuan pa ko sa mga ilo. Ano? Dapat mo buhat ana ang mga anak mo kaya mga apo. Tinood. Oh, kana na yung mga lipihonon sa yung buntag. Ang kanto na lang mga apog mga anak. Oh, pero si Ate Priscilla, isip mayong panigignan isip inahan, siya mo'y naglihok. Yung mga anak, wala pa ganyan mahimata. Ito kay magkuhan siya sa mga iro, maglimto siyang sala, siyang CR. Oo. Mao ka na nga, ikaw inday, sa ako nang ingon gulyat, abot kung sa ilang ikaad, o sa kapuno lang gulyat, para nako, lihok og imo, pasagdahin imong bana, inag-abot mo lakaw siya, mo pauli mo di, pasagdahe. Tanaw na ito, dili ba siya matandog? Nami silingan mo sa dinana, bam, kanang amahan, iyag yung ihat to di ang anak, bilib ko anong bataan. Nindot, Pero no? buyag. Anya, iyang asawa mo, yung sa'yo nagtrabaho yun. Oo. Nya siya mo tighatod sa bata, nagtingkuha, nya, magpakaon siya yung anak. Kaya Pero ba, siya kanang- mga ilang anak at pre. Kana bitang amahan laki nga muinana bito tanaw no? Kanahan ko magtanaw ina ng ginikanan nga laki ba? Kay dili biya na trabaho gid sa laki Oo. sa inahan man gid na pero mubuhat ang laki ana kanang mga amahan nindot
tanawon. Mindot bitaw? Oo. Ako, Kaday ka. ako na ko ikatampo gamay ana ati pres na may tungod akong papatuwa naman to sa laing kalibutan. At ang mong papa hinuon, inandaman yun miglatigo. Kana bitong punuan sa uway nga gamayng bagon. Oo. Inandaman yun mi ana. Inig masayop ka adto, di ka kibaw nga giiphan day ka. Tig-abot sa mong sayop og kato, matingalan ka nig-abot diretso lang kag bunal. Di ka kibaw. Oh, nya maingon siya nga ikatuna na mo sayop. Sa gaihap na ko sa una ra. Oh, kanang Panalitan mo sa sayo pa ba? panalitan sa mga bata. Oo. Ingon tang po nga day ko sa May dua-dua. day ko sa nahitabo ni abot mi kanang ngit-ngit na gyud dili kilom-kilom ngit-ngit na Di gyud. ka eskwelahan. Gikan mi sa uma. Ay, Gikan mi sa uma, magdapamig ka ng tubig nga ang sagubanan sa una kawayan man. Kawayan. Magdapamig kawayan ng punos tubig, nagsunod pa mi sa umong mga baka. Ang kanang mga baka, kana itong mga hayop. Siya nga na, bam, sagob. Sagob. Oh, sagob. Ang gisaguban, kawayan. Kana mga hayop at tipres, mabakas yung makanding, bisag way suga, makatultul nas dahan. o di ay. Oo, mula ka katultul na sila. Pag abot na mo, ngit-ngit naman yun. Abi ni mo, no? Ang gibunalan sa akong papa nga ako duha ka manghod nga babae. Ako wa. Ana Bernardino Rele Apelon kay dako na kamo mga babae mong buhat. Kaya usay kuan sa akong mama, di man tumulaban ako mama. Meron akong mama. Mayra, karo pa mo moabot. Sige mo panggunap sa di na magkita ang gunahon. Ngit-ngit na ron. Dili ganahan ni yung mama nga mauway. Pangit-ngitan mo, nga paundangon mo sa sa umahan. Ang lakto no? istorya, tugay mami kinagduwa pa man me. Ama, oo. Kung nabunal. Ibaw man na mong mama nga, inigagay sa aeroplanong bayot, muundang na may uma. Na aeroplano ba? Nakapay mo, aging bayot sa among aeroplano, alas 5. Nga nagtingog. Tingog ako mama, oy, pusa na ng mga kandeng, mangulian ta kinagagay ng aeroplanong bayot. Oh no! Uy, nag-agi sa itong barko, alas 4, na may barko nga kanang gitawag kong FS. Ano bitang murag kuwako por mga barko? Tagkasugdong, yung gamay naglubot. Yung maagi gani, magsugat sa lang. Ama, nang nagserbatol ginang duha, nagbudyong lagi, nagdana sila isda. Kung sa mga mama, dili, oy, nagbudyong na sila, kay magsuon man na sila. Ana, Dahalay! oh. Inday, Lagring. lihok og imo lagring, ipakita si mong banang imo mamahayong binuhatan. Kada. Pasagdahi siya, og mahubog siya pasagdahi, og mukaon sa maayo, og di siya mukaon sa imo maayo. Apan, binli lang pong kalanon. Nakubilas lamisa. Ipakita lang ang imong pagkainahan, pagkaasawa, pagtrabaho og imo, lihok og imo. Salamat sa pagpanagan dito lumat noon. Gulay ko ang puzzle, tihon. Subscribe to Dramaturgo